Ay kasinsin ko nga may naisungsong pagkabi karong takaw ti Karamay itani nakita na in text nak nagpaspas ang mga imay kita nyo nagadubungan na nagngangato ba di mi ammo no kasano kami nga makaalag berbirok ti sukit mangibabay dati nga mayora ay ba di ate sungsong na kanya sino umulay nako umuli ka na ay badak di mo magay amo umulay nyakay na ita ginaw ti Karamay. Siya garo tumulay. Ako ti umulay po kasla mo lang nagadumulaan maalamin mo ta duwa pa ka sukot. Ano umulay? Ay alwa damday. Aji ko mapagsakay am. Aji ko ma. Ajay. Ajay manti pagkuam. Wan. Basta pag agdanam. Papa ay konsapay mo. Kayon sapay mo ti marunggay. Marunggay? Gusto ko pati nuts ko lang. Hey, apo. Hey, apo, umuuli. Ay, ako ko umuuli. Okay. Dito yan. Agalag sukit? Ano na abe, sukit ta pa lang ang daklor ti hato nagsukit. Sige. Inaapo dis ko. Amon ko sa pinag-alala mar. Sukit ka ta. Ding alam amin data taburuan ta. Uncle. Kabsat ti ko ato isunggo. Won, may ate iburo ta ti suka base. Suka base. Nan nagadugayam. Nan dagiti niting nagdadakol ta rin. Tata. Muli ka kumamaw. Isuka muli naksa. Oh, di kasta kuma amin. Datanay nagado. Ata, po. Dahil yan, nagita nga pinagululay. Ay, kasama. Ginagabot na rin nagkasama. Ano pa narukot datoy? Haan. Buwa baka mo lang. Pabalik mo lang pag datoy, oh. Makasama nga. Bun, nalalaan nun. Lagi tinuon, nagsasayang ni. Sukit-sukit ako. Hindi ako masukit Ay, Gini, oh, Gini, tuktok. Ay, Gini, makit-kitak tatay nga. Agbalin po. Api, nagadayo tatay ko, makit-kita nga nagyalo. Karamay di Bun. Aray ko. Sabi ka shower ko. Ay, shower kan tuwa na. Nay, ay apo. Sige, tagpiduta la tanong ka. Mama nagsama. Won. Nay. Abot na. Ay apo. Nagmaamin di ko. So, piduta damdaman. Alak-laki din matintin nagmagaya, madaba abo na ni ay supot ko. Wan dagi jay no upay ni ala nagado jay nay. Sige tagpiduta. Sige piduta magilang kitakon. Piduta damdama sige. La sige. Nagadaw. Kasi di ko mapawayam ding pay. Ado matinag. Wow. Nagumala. Nay po nagimas. Wow, ado. Nay uri batit alao ko napay. Buka pa tayo. Awa, nagre gawes. Hindi ka makagawas no din nga bunbunan. Ay, di manon. Dala, nagawas ko na eh. Oh, sige. Ano? Bakit
Pau, nalpas. Ha! Giri ka tumuli. Nagre-ring ka, guys.